so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Mayong gabi sa tanan mga tigpaminaw ni atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Lain na usab nga Domingo nga gihatag sa Dios kanato sa pagpadayon ni atong programa. Unya sa pagsugod ni atong programa, magkuan kita sa Sign of the Cross. Unya atong isunod ang Oratio Imperata sa tuang obispo Severo Caermari. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata batok sa pandemya sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanin, niining panahon sa among panginahanglan, na unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipilak ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong kagaw nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunauna sa mga doktor, nurses ug kanila nga mga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ehensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdam. Nangaliw po usab kami kanila nga mahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. Santiago Apostol, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Padre Francisco Paliula, ipangalian mo kami. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay mga igsoon, no, mayong gabi pag-usap kaninyong tanan nga nagpaminaw. Nini nga to ang programa, no, naka-live hapon kita sa Facebook, no. Page pinaagi sa DXDR-Arimin Dipolog. Kunya kini nga programa ubos gihapon sa pagpaluyo, no, sa tuang obispo sa Diocese sa Dipolog, Bishop Severo Caermari, uban sa iyahang mga kaparian. Uban usab sa mga naglihok sa simbahan, no, nga mga mandated organizations, movements, ministries o mga kapilya. Labi na gud usab sa tanang mga Catholic Faith Defenders, mga Biblical Apostolate. Ang atong Bible Director na si Reverend Father Ramil Corong. Usab sa ato ang pagtimbaya, no, sa atong mga naminaw nga mga dili Katoliko nato nga mga kaigsuonan, ang ato ang mga usab nga mga Katoliko, no, nga nagkadaiya nga mga lugar nga maabtan ni natong programa. Pinagi usab sa 981 AM band sa inyoha nga mga radyo o sa 94.1 sa FM band.
Unya ato usab nga pagtimbaya mga igsoon sa ato nga technical no side si Sir Expedito Tax Ilumba, si Sir Danny Luod o ang ato nga station manager no si Sir Edgar Dagumo. Usab ato nga pagtimbaya no sa itong mga kauban dinhi si Brother Attorney Miguel Abbas no si Brother Salbert Dunduyano o sa ngalan gyapon no ni Brother Boy Gador inyong kauban sa pagtuong Katoliko Brother Nicolay Lucinos. O niya atong tema karong gabion na mga igsoon atong ipadayon tong miaging Domingo no kabahin sa mahal nga Birhen ang iyahang mga dugma. O niya ato sa mga gipaybalo labi na gyud sa ato nga nagapaminaw nga dunay nabilin diri nga Bible no nga dako-dako ni sa nga Biblia nya sa atong nahibaw-an niini nga katong tig-apila nato og sangka no ni atong programa diri sa DXDR nga babae man kuno yung tagiaan ni basin si Nanay Hulapong no Trinidad mo na nga tig-apilan man na siya basin pohon nga matan-aw po ni no inig wala na COVID no. Unya mga igsoon sa ato ng sugdan no ang ato ang programa pinagi sa ato ang advisor o kanhi CFD National President Brother Attorney Miguel Abbas. Okay, Attorney. Salamat kayo Brad og sa gihapon atong gipasalamatan ang kadagkuan sa atong simbahang Katoliko sa Diocese sa Dipolog gikan sa atong talahorong obispo Bishop Sibero Kaermari, sa atong Bible Directors, Reverend Father Ramel Kurong, mga kaparian dinhi sa atong katedral, sa atong Vicario, o mga kaparian sa tibuok Diocese sa Dipolog. Nagapasalamat sa kanunay sa inyong pagpadayon sa pagsuporta ning atong tulumanon ang lanog sa kamaturan. O sa gihapon nga gipasalamatan ang atong mga igsoon diha nga Katoliko o mga dili Katoliko nga nagpadayon sa pagsunod nining atong tulumanon. Kansang tumong mao ang paghatag og katinawan sa medyo mga kalibog o kapan nga masabti nga pagtulunan sa Iglesia Katolika. O nining Domingo karon mga igsoon atong ipadayon ang ikatulo nga dogma sa mahal nga Birhen. Ang una nga atong gihisgutan ang dogma ang mahal nga Birhen isip inahan sa Dios. Doon na ito yung mga pangutana niini nga wa pa nato day matagay pagtubag. Ang ikaduha ang mapadayonon nga kaputli sa mahal nga Birhen. O ang kini ikatulo karon mao ang Immaculada Conception. Ang Immaculada Conception nagingon nga ang mahal nga Birhen gipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon. Og nagpabilin siya nga walay sala sa iyang tibuok nga kinabuhi. Kining maong pagdeklarar ni Papa Pio IX, Pius IX, niadtong Disyembre 8, 1854, uban sa iyang Papal Bull and Effabilis Deus. Gingon din we firmly believe that the Blessed Virgin Mary, in the instant of her conception, was by a unique grace and privilege of Almighty God, in view of the merits of Jesus Christ, the Savior of human race, preserved, exempt from all stain of original sin. So, mga mga igsoon, ang deklarasyon sa simbahan, nining dugma sa Immaculada Conception. Pero usahay lang mga igsoon, we have to admit nga bisan ang ato mga igsoon nga mga Katoliko, usahay masinayop sa pagsabot unsa ning Immaculada Conception. Kay doon ay mga higayon nga dito ta sa Luzon, gi-imbitar ta sa usa sa diocese nga gani ang kanhi ang obispo kaniadto, siya pa ang obispo niya karon tuwa na sa Vatican City ang maong obispo.
giimbitar ta didto sa maong seminar. O paghatag nako ning maong tema mahitungod sa Immaculada Conception, gisulayan ko pagpangutana unsa ba kuning dugma sa Immaculada Conception. Pero ang uban nato, uban natong nanambong miingon ang pagkawala kunoy sala nga panulundon sa mahal nga Birhen ni Kristo sa pag-conceive niya o pagpanamkon niya ni sa mahal nga Birhen, pagpanamkon niya ni Ginoong Hesukristo. Sayop na mga igsoon, ang pagpanamkon ni Santa Ana kang Birhen Maria. So mo na klaro ho nato mga igsoon, ang pagpanamkon ni Santa Ana sa mahal nga Birhen nga wala o gipreserba siya gikan sa sala nga panulundon. Kining maong dugma mga igsoon, kung atong basahon ang kasaysayan niini, nga kini nag-originate ni o didto ni nagsugod sa England ni San Anselmo natong tuig 1033 ngadto sa 11,009 o nagkasugat ang hataas nga mga theological debate sa atong kaugalingon nga mga theologians mga igsoon. Ang sa pikas nga side nga sila si San Bernard, San Benaventura, Santo Tomas Aquinas o guban pa nga mga Dominicans, ni-claim sila nga ang mahal nga Birhen was free from actual sin but was conceived like any other descendant of Adam with original sin. Apil na kuno ang mahal nga Birhen. Pero human niya pagpanganak o sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo, siya gibalaan. Mao ni ang baruganan sa pipila ka mga theologians. Unya sa pikas pod nga bahin sa uban pod nga theologians nga mi suporta nining dugma, nag-ingon nga sama nila ni John Duns Scotus o uban pa nga mga theologians nga Franciscan. Nag-ingon nga ang mahal nga Birhen isip inahan sa Dios, puno sa grasya o walay buling sa sala nga panulundon. Apil na ang bisan unsa nga sala nga gitawag tog actual sin o sala nga buhat nun. O nini nga gipahigawas siya daan. She was preserved. So tungod niini na deklarar ni kining maong dugma niadto laging niadtong Disyembre 8, 1854 ni Papa Pio IX. Kining maong dugma. So mao na ang inuntalang kasaysayan ining maong dugma. Pero bantayan ta lang kay ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, ilang kutloon kining mga opinion lang ni sa ako nang na-mention nga mga theologians nga Katoliko nga si Mary gyud ang mahal nga Birhen adto nagyoy sala nga panulundon sama ra kuno sa ubang mga anak ni Adan. Kini maoy ilang kutloon. So mao ni nga angay nato ako ning gipagawas tungod kay aron makabantay ta nga ang uban natong mga igsoon nga mga dili Katoliko mingon dayon mao man ni giingon sa Immaculada Conception. Pero dili ni ang opinion ni sa kaatbang nga mga theologians nga wa dawata sa simbahan.
Ang gidawat sa simbahan nga ang mahal nga berhen walay sala nga panulundon. Apil na ang aktual sala sa tibok niyang kinabuhi. So, mao na mga igsoon ang ang maong dugma sa mahal nga berhen. So, unsa bay gitawag na to ni og basihanan diha sa balaang kasulatan. Mga igsoon, sila nga mo misupak nining maong dugma nga itong mga igsoon. Doon na po sila iteksto mga igsoon sama sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kapitulo 5, versikulo 12. Nga gingon ang tanang tao nakasala. Ug kay nakasala, walay eksepsyon. Ang mahal nga berhen nakasala. Pero sa di pa ta mo adto niya ng maong mga pangutana ato sang tagaan o scriptural citation ang dugma nga ato karong pagahisgutan. Bisan pa sa daang tugon pagani mga igsoon, sumala sa wisdom o kaalam o kinaadman sa ubang hubad. Kapitulo 1, versikulo 4. Giingon nga ang kaalam dili mosulod o mupuyo sa lawas nga mahugaw tungod sa sala. Unsa ko no? Ang kaalam dili mosulod o mupuyo sa lawas nga mahugaw tungod sa sala. Kinsa maning kaalam nga gisigutan sa Wisdom chapter 1 verse 4. Nana sa 1 Korinto kapitulo 1 versikulo 1 kapitulo 1 versikulo 24. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Gingon diri nga si Kristo mo ang gahom o kaalam sa Dios. Si Kristo di ay ang gahom o kaalam sa Dios. So si Kristo nga mao ang kaalam, inaingon nga dili mo puyo sa lawas nga mahugaw diha sa sala. So ang maong citation sa balaang kasulatan usa na sa mga supporting text sa balaang sa scripture nga gibasihan ining maong dugma. Unya, mubalik ta sa pangutana mga igsoon. Kanang gikutlo sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nga sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 nga ang tanang tao nakasala, mo na gitawag natog general statement. General na nga pamulong. Pareharagon nagmingon ang tanang tao mamatay. Pero dili man naagya po exception ana mga igsoon. Dili tanang tao nakabaton sa kamatayon. Padanglitan naa sa Genesis 5:24. Si Enoch gidala nga to sa langit nga wala moagi sa kamatayon. Kasi pa naa sa ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 11. Si Elias wa gyapon siya mamatay, gidala ngadto sa langit sa Dios. So kanang pag-ingon nga ang tanang tao mamatay, nagyapoy exception yana. Sama nga ang pag-ingon nga ang tanang tao nakasala, nagyapoy exception. Ug ang exception na una mismo ang atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong si Kristo isip tao. Sumala sa sa
1 Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21 ngadtos 22. Si Kristo walay buling o sala sa iyang kaugalingong sa iyang kaugalingong dila. Walay kunoy kalapasan o sala ang atong Ginoong Kristo matud pa ni San Pedro. So, baliko na ako nga ang Roma 5:12 usa na siya ka general statement. O mauligi gawas niya na ang mahal nga Birhen sumala ni San Gabriel sa dihang mihatag siya og salutation sa mahal nga Birhen. Atong timan-an pagayo mga igsoon nga si Anghel Gabriel sinugo sa Dios. Ug kay sinugo ang gilitok ni Anghel Gabriel sa atubangan sa mahal nga Birhen ihato sa Dios. Kay sinugo man siya. Siya lay spokesman. Siya lay mouthpiece sa Dios. Sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 28 mga igsoon, mingon ang anghel, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, og bulahan ang bunga sa imong tiyan. So litra por litra na mga igsoon. Kaya mingon mo na itong ubang mga igsoon dili Katoliko, na dili o may mabasa na. Na mga igsoon. San Lucas 1:28, paingon na sa 42. Santod, gihurot na lang nato na ang tibuok nga teksto. Pero, ang wording lang sa uban nga hubad, dili na maghimaya ka. Kundili, sa na ubang hubad, Antonio, wala na maghimaya, kundi paglipay na lang ang maglipay ka, Maria. Paglipay. Maglipay ka. Maglipay. So, mana nga ilagyod, labi na kini atong mga hubad lagi, mga bagong hubad karon nga iya sa atong mga igsoon nga mga protestante, gipangwala gina ang uban nga mga pulong o gipang usab ang mga pulong aron lagi kunuhay moingon nga dili mabasa sa Biblia. Pero naa na mga igsoon, litra por litra na kanang atong maghimaya ka Maria, naa na sa Biblia. So mao na kay puno man sa grasya ang mahal nga Birhen, din wala lagi sala nga mahimong masagol pa diha sa maong puno sa grasya, sa iyang pagkapuno sa grasya. Sama ragod kung ang usa ka baso puno sa tubig, di na nimo kasudlan pa og lain nga butang kay moawas na. Ingon ana sad ang mahal nga Birhen, kung puno sa grasya, wala nay luna ang sala diha kaniya. So mao na mga igsoon ang atong tubag o ikapatinaw yan ang maong mga pangutana o gigamitan sa og mga teksto. Pero maingon sad ang atong mga igsoon, dili ba si Maria ni angkon man nga siya nakasala? Tanawa lang kaigmat sa uban natong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Ilang kutloon ang San Lucas Kapitulo 1, versikulo 47. Then, ang mahal nga Birhen nag-ingon, nagakalipay ang akong kalag sa Diyos nga akong manluluwas. Ang ilang istorya o ilang i-conclude nga mi-admiter ko ang mahal nga Birhen nga siya sadan. Kalayo ra ni ana. Agi sa word nga manluluwas. Acknowledge siya. Giluwas siya. Og moingon ta nga giluwas god. So di sadan. Adi pa nato di nato sad ipalabi sad nato paghunong diha ang atong imagination o ang kamatuoran.
nga atong labi na atong isibya dinhi sa kahanginan, nga di pod nato i-expose lagi ang atong pagkaway alamag sa usa ka butang. Ang pag-ingon sa mahal nga berhen nga nagakalipay ang iyang kalag sa Dios nga iyang manluluwas, tinuod man. Pero wa magpasabot nga siya nakasala. So dinhi na ang paghatag na tug katinawan, giunsa ba di ay nga niingon man ang mahal nga berhen nga siya giluwas sa Dios. Yes, giluwas, pero wa na magpasabot nga siya nahulog. Atong ipanag-ing kini mga igsoon sa usa ka lugar na panalitan ako. Nagpataka kong dagandagan sa usa ka lugar nga wa ako hibalo. Unya naadi ay sa unahan, naadi ay atabay nga gitabunan lang og langkay o lukay o palwa sa lubi. Noon kayo man ko pataka man kog dagan, nahulog jud ko sa atabay. Mayon na lang gani gikitaan ko ni Bradnick, ituntunan ko og pisi. So nahulog na ko, gituntunan na kog pisi ni Bradnick og naluwas ko. Mao nang klase sa pagluwas ni Kristo sa kanato nga mga makasasala nga mga tao. Itawag na siya og redemptive salvation. Sa ato pa nahulog na ta sa pagpakasala, giulaan ta sa dugo ni Kristo. We are redeemed by the blood of Christ. Ang lain nga sala, basis gihapon sa akong example nga nagpataka kog dagandagan diha sa kalugar nga wa ko masayri. Sa dihang hapit na ko mahulog unta sa atabay. Nakitaan ko ni Bradnick ug misinggit siya, banday Brad, nay atabay diha. Tungod kay napasidanan man ko ni Bradnick sa wa pa ko moabot sa atabay, naluwas ko niya, pero kining agiha karon luwas nga gi preserve ko niya nga dili mahulog. Oh, yes. So gi-preempt. So gitawag na siya preemptive salvation, or gitawag na to og preservative salvation. Gi-preserve ta daan nga dili ta ang mao ni ang kaluwasan nga naangkon sa mahal nga berhen. Gi-preserve siya daan nga dili mahulog sa kasalanan tungod kay lagi dili mo puyo ang kaalam sa Dios nga mga atong Ginoong Kristo. Luwas gihapon. Pero luwas nga gipahigawas daan. Gipreserbar siya nga dili makasala. So mao na pag-ingon sa mahal nga berhen nga nagakalipay ang akong kalag sa Dios nga akong manluluwas, that is correct. Pero ang gihunahuna lang nato, labi na sa uban natong mga igsoon nga mga dili Katoliko, moingon pagyud tanawa si Maria miangkon nga siya sa daan. Kalayo po na. Ang pangutan nag-asa man sa Biblia nga niangkon siya. So sumaw na mga Nisar Palacis. Sige na lang. So mao na mga igsoon ang agig tubag na sa mga pangutana o mga atake sa ubang pundok sa tinuhuan. Nga ato dinhi nga gihatag ang katinawan niya. Okay, Brad. Salbod. Oh. Okay. Kanang ang ato lang premise ani attorney sa pagpasabot sa atong mga naminaw nga si Santa Maria gani atong topic, ipalahi gyud nato siya. Dili gyud nato parehas nato nga kasagaran, no? Kaysa pagkapanamkon lang pagkapanamkon lang niya ni Santa Ana. Ni Santa Ana. Kining babayhana gitagna namang godaan attorney. Sa Genesis 3:15. Unya
Matod pa sa katong komentarista po nga akong nabasa sa iyang basahon nga nagdepensa siya ni kana ko ng Genesis 3:15 nagdenotes ko na attorney nga doon na by complete enmity kining babayhana og ang yawa na di ba sa Genesis 3:15 kay magkontra man na sila, so complete kung dili ko no kuan complete ang ilang unsa na kanang enmity bot pasabot doon ay pagka nahulog o nialayon si Maria sa yawa kung dili complete attorney. So the fact nga layo gyud sila kanang kumpleto gyud ang ilang pagpanaglayo bot pasabot wala gyud bisang gamay gyud siyang mansa. Kay kung naa siya mansa bot pasabot na di ay punto nga nialayon siya sa yawa. Di ba? Yes. Mo po to'y logic nga akong na kanang sabtan. yes but kanang pag-ingon mo enmity, I remember the Latin version or wording sa Latin nga nag-ingon enmititias molirem inter tuam semen et semen ios enter ti semen ios is semen enterti itsemenios. Tali kanimo og sa anak sa babae og sa anak sa yawa. So sakto na ang kanang wording gyud nga enmity. Complete. Dayon kung atong una-hunaon katugali si Eva sa wala pa siya mahulog, wa to siya original sin attorney pagkama, di ba? Kiwa pa man ang original sin. Yes. So mo na kung atong suto pa mahimo day na nga sa kababae walay original sin. Di ba? Kay si Eva gani so wa pa sila mahulog, wa man to original sin. Yes. So si Maria kung atong lantahon gyud diri sa Biblia sudlanan siya, di ba? Sudlanan siya ni Jesus Christ katong gitawag mo ni siya attorney og New Ark of the Covenant. Yes. Kay mo man ni siya ang gisudlan sa pulong personal word of God nga si Jesus Christ. Kaya ni sa pinadayag 12 attorney gihulagway diha ang babae unya gihisgutan sa dili pa ang kanang pinadayag 12 katapusan sa bersikulo chapter 11 attorney nagisgot niya woman o arka dayon pag sa chapter 12 verse 1 gihisgutan na din ang babae nga si Mary. Sumo na nga ang atong mga church fathers moingon nga si Mary ng New Ark of the Covenant. Dayon kana kunong ark attorney kung tan-aw na to sa Old Testament limpyo na dili na musugot ang Dios na mahugawan. So by that premise kay gani Albert sa templo na gibutang didto sa labing balaan nga lugar kanang gitawag og may gitawag og holy place. Sulod sa maong holy place naagyoy room didto nga naagisulod kanang ark of the old ark, arka sa kasabutan nga katong kahoy. Tuag yun na gisulod sa templo kanang gitawag og Holy of Holies. Yes. Balaan nga lugar, balaan sa mga balaan nga lugar sa templo. So mao na attorney kung limpyo to pure kay dili mo sugot ang Dios nga mahugawan, nasamot na ning gipaabot nga arka attorney nga katumanan nga sudlanan yun sa atong manunubos. O ato po nang i-connect atong mga teksto nga imong gikutlo attorney nga ang sa kaalam dili mo sugot ang Dios nga mopuyo ng kaalam sa mahugaw. Unya kay si Kristo mao man ang kaalam sa Dios. So masabot na to nga limpyo gyud si Santa Maria, no? Unya kana pong kuan do nagdiferensya ning duha, no, attorney og Vanselbert nga si Eva og ang mahal nga berhen, no, ang grasya og ang sala. Ang kang Eva kay sala man to. Kanin sa mahal nga berhen tungod puno siya sa grasya. Puno sa grasya. Wala doon na diferensya nila, yes. diba? So maulagi nga dili sad pwede nga kay maingon man sila nga ang Genesis 3:15 kay imong basaon ang Genesis gikan 3 gikan sa 1 ngadto sa 14 mahitungod man na sa pagkasala ni Adan ug ni Eva. So sa 15 way lain na
si iba gina. Yes. Pero mga igsoon, ang wording lang daan sa Genesis 3:15 ato nang masabtan nga ibutang ko ang panagkaaway tali mo sa bitin og sa babay og sa iyang anak sa bitin og sa anak sa maong babay. Ang babay mutunob siyang ulo og siya magpahipi sa kiting sa maong babay. But ipasabot ang maong babay makig-away pa sa yawa o ni Satanas. Ug moingon ta nga kanang sa Genesis 3:15 mao na si iba medyo out of context na ang maong konklusyon. Ang simple nga rason, dili na siya pwede makig-away pa sa yawa kay nahulog na siya sa yawa. Nana siya ubos sa gahom sa yawa. So this should be another woman. And this woman or this woman gipaila ni Kristo. Yes. Una ang gipaila sa daang tugon na sa Isaias 7:14. Nga gipaila na daan ni propeta Isaias nga usa ka dalagang berhen manganak og usa ka batang lalaki ug ang iyang anak pagatawgon og si Emmanuel. Yes. Nya kinsa man ang si Emmanuel? Nana sa Mateo kapitulo 1 ikag 19 paingon nag 23 nga ang mahal nga berhen nga ang mahal nga berhen nanganak sa usa ka batang lalaki bagatawgon siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios gauban kanato. So natuma na sa bag-o nga tugon. Mao na nga samtang dito sa kasal sa kana mga igsoon, daghan mo lagi sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko nga naggamit niini nga kuno wa man lagi tahura lagi kuno ni Kristo ang iyang inahan kay miingon man lang siya babae. Mga igsoon, kining pulong babae o mulir sa Latin, it is a word of endearment with high respect and regards to the one addressed. Usa ni kadako nga pagtahod. Yes. May respectful ni ang maong pulong. Pero when this was translated to English, mo nang woman. Yes. Nya gihubad pud sa Binisaya nato, babae. So murag wa nay meaning. Pero di na maunta. Pero ngano ba nga gigamit ang pulong woman tungod kay din hining higayuna sa una pa lang higayon gipahinumduman ni Kristo ang kalibutan nga kining babae karon nga niya uban kaniya nga mao ang inahan mao kadtong babae nga gihisgutan sa Genesis 3:15. Unya dili pagyud wa pagyud makontento si Kristo sa iyang pagpaila sa iyang inahan sa kalibutan kadtong didto na siya sa cross. Dito na siya sa cross nga nagbitay. So, pa sa kabugtuis siyang gininhawa. Mingon siya, babae, ang imong anak. Ang iyang gisampit ang iyang inahan. Ngadto kang San Juan. Yang gigamit ang pulong babae. Nga sawa pa siya kabugtuis, iyagyapong gipahinumduman ang kalibutan. Nga kini karong babae nga naa sa tilan siyang cross. Mao ang babae nga gisgutan sa Genesis 3:15 nga mao ang iyang inahan. Yes. Mahal nga Birhen Maria. Yes, attorney, then nahinumdum po ko itong akong nabasa po nga nagdepensa ni attorney nga sa mga early fathers nga. Di ba ang Biblia gahiskot nga kung dunay daang Adan, dunay bagong Adan nga mao na si Jesus Christ. Katong unang Adan nahulog sa sala. Yes. So kay naa may daang Adan din na bagong Adan na mo si Jesus Christ nga wa mahulog sa sala. So kana kuno nga principle attorney mauusab na nga kung katong daang Eva nahulog, ang bagong Eva, bagong babae nga mao si Maria wala mahulog. Yes. So kana mga analogy na. So mamagani nga ngano ba nga kinahanglan man og babae aron sa pagluwas. Yeah. Tungod kay ginaingon nga tungod sa sala
ang sala kuno misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka babae. Ug busa pinaagi sad sa babae ngang maong sala pag kuhaon o pag hugasan pinaagi sad sa maong babae. Mao na nga kinahanglan gyud nga babae usab ang mahimong instrumento sa pagluwas sa mga makasasala. Katong imong gingon nga ikaduhang Adan nga mao si Kristo na brad sa 1 Corinto kapitulo 21 bersikulo 22 nga si yana ni San Pablo for kay si Adan pinaagi ni Adan kitang tanan nga matay, so tungod sa sala ug pinaagi usab ni Kristo kitang tanan mabuhi ang ikaduhang Adan. So naman to yung nangutana attorney on the object nga mabasa man gyud litra por litra nga si Jesus Christ mao ang bagong Adan. Si Mary di man mabasa litra por litra. Makalimot sila siguro attorney nga ang Biblia dili explicit tanan na ay implication. Yes, mahal. Mao na nga nagiskot og babae sa daan nga mao si iba unya na may babaeng gipasabot attorney nga lahi ning babayhana nga gitawag hapon og woman nga giklaro po ni Jesus Christ kitsa pa may lang ipasabot ana di si Maria. So mahal gini ang ato lang hinumduman mga igsoon o ipa-ignon ta lang we have to assure atong ika pasiguro nga ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, the principal doctrine of the Catholic Church, principal doctrines and practices of the Catholic Church are supported with the Holy Scripture. Pero pag-ingon nato nga gisuportahan sa balaang kasulatan, duha na kaklase. Kaya mingon lagi, way mabasa. Ang pulong walay mabasa, ambot og kasabot baka na sila sa ilang gipamulong. So, mana sa tutong gingon nito. Pasayluwa sila kay masayod sa ilang gibuhat. Naapa dito naidumduman ako attorney nga gigamit nila sa objection. Katubang si Maria ni buhat po kono atong tradisyon sa mga Hudiyo nga muhalad og katong sa lapati ba to unsa ba nga kato ila man tong buhaton kuno attorney isip pamayat sa sala. Unsa may imong ikatubagan na attorney? Usa siya ka Hudiyo. Yeah. So tuman siya. Yes. Pero ang iyang gibuhat human na tao ang atong Ginoong Kristo o naluwas na tawala na gihimo sa mahal nga birhen. Dahil kay matud pa dili na siya ubos sa balaod ni Moses. Yes. So pasabot attorney kung dunay manghigayon nga nagbuhat siya ato tungod kay usa siya ka Hudiyo nga moapil gyud sa mga balansahayong Hudiyo. Yes. Mora po si Jesus Christ attorney nga naanay New Covenant pero sa katong wa pa niya ma-establish fully ang New Covenant, Hudiyo siya, nagbata siyang Hudiyo. Niapil siya sa mga practices ng Hudiyo, di ba? Usa niya na mo tambong siya og nay pista sa mga Hudiyo. O gani bisan siyang panahon nga nagwali na siya. Yes. Daghan kayo nga atong mabasa nga ang atong Ginoong Kristo miapil. Yeah, sa mitambong siya sa mga pista sa daang tugon. Parehas po attorney nga di ba ang bautismo pagpapas mo na sa sala. Yes, no? Na kung mo ni atong pagsabot nga si Kristo kay nagpabunyag man sa tupa na daytoy sala pod. Parehas ra na yung nana ba. May tema ganiha. So, kung si Maria ni buhat atong nangagibansay sa mga Hudiyo sa una wala na magpasabot nga naa siya mansa. Yes. Okay. So bali kuan lang ba ni sabay lang si Maria sa ang katong akong giingon kaganiha Brad nga daghan lagi nga mangutana mabasa ba malgi na atong ikapasalig mga igsoon nga ang tanan nga principal nga doktrina o pag ginabansay sa Iglesia Katolika ana agyoy basihanan sa balaang kasulatan. Pag ingon kog basihanan sa balaang kasulatan, it's either mabasa nga litra por litra or masabot nga mabasa nga masabot. Ang gitawag nato implicit. The other one is explicit.
Nga litra por litra gyud. Napagihapon sa mga discussion attorney akong naobserbahan. Napaghihapon tay mga detractors attorney nga murag dili sila kahibalo unsa nang implicit. Explicit kabalo sila ana. Ang implicit Sa gusto mo English, nila pangitaon gihapon ang litra attorney. Implicit. So, mao na Di na. ba, attorney, ang balaod gani, no, sa, di ba, ang balaod, no, sa, kuwan ba, di ba, kung mga abogado Oo. na may ginay gitawag og explicit Oo. o implicit Ah, pagsabot na. sa balaod sa Yes, korte, di ba? Oo. Na magay po na yung mga Pero sa Na- anang kuan ko do. Si Maria maayo or good gyud siya nga pagkababay attorney. Pero di ta kabasa litra por litra sa Biblia nga good o maayong pagkababay siya. Ano na po, Pero masabot na to. Oo. So para sa anang pulong immaculate mahimong di ta kabasa ana litra por litra sa Biblia pero kung sabto na mao gyud na si Maria base sa gipasabot. Okay, naaman ablan sa Nehemias Kapitulo 8, versikulo 8, nga giingon, og ilang gibasa ang basahon sa kasuguan, og ilang gisabot ang kahulugan, og sila nakasabot sa ilang gibasa. Yes. So, gawas dahil sa litra por litra, na po'y atong masabot o sabton dahil nato ang atong gibasa. Di lang litra por litra, kundi ang kahulugan, ang unod sa maong gibasa. Oh, kanang pulong attorney nga monotheism. The word monotheism di tang kabasaan na sulod sa Biblia. Pero ang gipasabot ana naa sa Biblia kanang pagtuo nga usa Sa lamang ang Diyos. Dios. Kadaghan mga ligay nga pagtulunan nila. Kanang moingon Oo. sila og dili mabasa, dili tuhuan. Kadaghan Anang basa. Trinity, attorney, no? Oo. Trinity, di ba? Oh, Trinity. Amahan, Anak, oh. Espiritu O, Santo. ang Seventh Day Adventist tuo mag Trinity. O, di mabasa. Pero dili mabasa ng litra Kanala po sulod rin sa noon. Biblia. Di, attorney, ka na ang musunod ta, attorney, no, sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen, attorney. Assumption. O gipasaka, no, ang Assumption of Mary, no, basin mahiskutan po din muna. Okay. ang kwan. Niyata mga igsoon sa kining ikaapat ni silbi nga dugma sa mahal nga Birhen, ang pagsaka sa mahal nga Birhen o pagpasaka sa mahal nga Birhen ngadto sa langit. Ang dugma nagkanayon nga body and soul of Mary assumed into heaven. This was declared by Pope Pius XII on November 1, 1950 with the ball Municipentissimus Deus and celebrated every August 15. Doon ay mga pangutana og unsa bagyod namatay ba kuno ang mahal nga Birhen o wala. Ang tubag mao ang usa lang ka Christian tradition. Ang Christian tradition nag-ingon Mary died at Jerusalem in the year 47 AD. Nga matud pa nining panahona ang mga apostolis kuno nga naa sa nagkalain-lain nga lugar didto sa Jerusalem o sa gawas sa Jerusalem nanguli gyud kuno o nitambong sa kamatayon sa mahal nga Birhen. O sa dako nga katingala nga sa tulo ka adlaw human siya gilubong kuno sa lubnganan nga naa sa Jerusalem. Tulo ka adlaw daw abrihan ang iyang lubong pero wala nain makita nga lawas sa mahal nga Birhen. Ang nahabilin dito matud pa mao na lang ang iyang grave clothes. Ang grave clothes ato pa iyang gisuot sa iyang paglubong. Og dinha ilang nakita ang maong gisuot o nga sinina nga gisuot sa mahal nga Birhen sa iyang paglubong diin migawas ang dili na ma-describe kuno, di na ma-describe nga kahumot, dili na ma-define o mahisgutan kung unsa kuno kahumot ang migawas diha sa lubnganan sa mahal nga Birhen og ilang nadungog ang awit sa mga anghel. Og dinhi
sa maong pag-abri nila, wala na ang mahal nga birhen, ang lawas sa mahal nga birhen. So, mao na ang ginatog Christian tradition mahitungod sa pagkamatay sa mahal nga birhen. So, kaning pag-ingon nga ang mahal nga birhen misaka ngadto sa langit, doon na say daghan nga mga daghan nga mga basihanan sa balaang kasulatan, mga igsoon. Una, sa daan nga tugon, naana sa Salmo 132:8, katong ato nang gisgutan, Brad, nga Ark of Covenant, nga sa daan nga tugon. Nga gingon nga gidala o dalhon didto iyang resting peace. Yes, Arise, O Lord, into thy rest, thou, O you, and the ark of thy strength. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kaligon. Kining arkang gipasabot attorney mao man ni ang New Covenant Ark na si Mary. So mao na ang sa daang tugon pa lang na. Og kinsa maning arka nga gisudlan, mao ang lawas sa mahal nga berhen. Ang arka, baliko nako nga ang arka sa daang tugon mao tong kahoy nga gisudlan sa napulo ka sugo. Isudlan sa pulong o balaod sa Dios. Sa bag-ong tugon manang gitawag siya the New Ark of Covenant, tungod kay sa bag-ong tugon ang arka, ang pulong sa Dios, mao ang atong Ginoong Kristo. Nana sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 og 14. Ang Dios so wala pa buhata ang kalibutan, ang pulong diha na. Ang pulong Dios og ang pulong mipuyo uban kanato nga sa ato pa ang mahal ang atong Ginoong Kristo. Kay ang atong Ginoong Kristo mao man ang pulong ang gisudlan ni Kristo sulod sa siyam ka bulan, mao ang mahal nga berhen, mao ang arka sa bag-o nga kasabutan nga mao ang mahal nga berhen. Dayon kaning dunay daghang mga pangutana kung posible ba daw na. Ay, posible kayo. Katuling akong gisayat lagi kaganiha. Nanglitan kadtong sa Genesis 5:24 nga si Enoch gidala sa langit sa Dios. Ikaduhang Hari kapitulo 2 bersikulo 11. Si Elias gidala sa Dios. Yes. Ang atong Ginoong Kristo di kanya dalhon ang iyang inahan dito sa langit. Iyalaghang ibilin nga malata na sa kalibutan. Yes. Iyan ang inahan. Ug ang iyang inahan mo'y labing mahal niya nga duol sa iyang kasing-kasing. Duol sa kasing-kasing kay litra per litra ginang duol sa kasing-kasing. Kay samtang ang atong Ginoong Kristo naapasatian sa mahal nga berhen, ang kasing-kasing ni Kristo o kasing-kasing sa mahal nga berhen nagduol. So, iyag yung dalhon ang iyang mahal nga inahan. Yes. O unsam na po'y prueba niya na, mo itong nakita ni San Juan. Na sa Pinadayag, Kapitulo 12, sugod tag 1, ngadto sa 2, o diretso ta sa 5. Nga mao na nga nakita ni San Juan, ang usa ka babay nga nagbisti og adlaw, nga dunay korona sa iyang ulo, nga adunay mga bituon nga 12 ka buok. Og ang maong babay ang nanganak og sa kabatang lalaki og ang maong batang lalaki na himong hari sa tanang kanasuran. Nasayod taniana ang atong Ginoong Kristo mao ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. So kanang nakita ni San Juan dili na kalag. Yes. Kundi body and soul gina. Unsa may prueba ana nga dili na kalag. Mga igsoon,
Unsaon gud nimo pag-corona sa kalag nga espiritu? Dili na maglusot-lusot ng corona. Og mo ibutang nimo sa espiritu nga kuan nga o sa espiritu nato ibutang ang corona. Lawas gid na, pero gitawag na siya og kaning glorious body. Yes. Oo. Lawas gina, mao nang naay nabutangan og corona kay lawas gina, di gina kay espiritu lang. Kay ang espiritu di kabutangan og corona. Yes. Attorney, there is sa chapter 11 before aning chapter 12 sa Book of Revelation. Yes, sa verse 19, gusto na ko ning basahon, Attorney. Sige, beto. Kay diri kining babayhana gitawag yun siya ark. Diri sa verse 19 katapusang bersikulo sa chapter 11 nga giingon diri, and the temple of God was opened in heaven, and there was seen in his temple the ark of his testament. Now, take note ba nga dito ni sa langit. Dili po ni klaro po ning attorney nga dili ni ang arka dito sa daang kasabutan kay dugay naman tong nawala. Yes. Oh, kining arka dito sa langit. Unya kung mo basa ta sumpay ani dili naman dayon sa chapter 12, pero actually attorney pagsulat ni John ani wala ni chapter og verse, ato pa sumpay ra ni attorney. Sumpay ra ni pag ingon diri sa chapter 12 verse 1 kay sumpay ra man ni siya ingon, and there appeared a great woman. Woman, babae ni siya. So that proves nga wala gyud masayo pang atong pagtuo nga si Maria mao ang bagong arka nya. Tuwa man ni sa langit. So makaingon gihapon ta nga ingon ana gyud kadako nga pribilehiyo ang mahal nga berhen nga dalhon ni Kristo. Yes. Kay gawas atong mga tao nga akong ginangginganlan sama ni Enoch, sama ni Elias, atong mabasa na nga naa sa Lucas 23:43. Then kadtong usa ka sa mga tulisan Ginala gani, no? Nga mingon nga Si Kuan. Hodie Mecum, ang tubag ni Kristo, Hodie Mecum and Paradiso. Yes. Karon uban ka kanako sa akong paraiso. So kung gidala man ni Kristo ang tulisan, unsa pa kaha nga di dalhon niya ang iyang mahal nga inahan dito sa langit. Pero giklaro naman na attorney sa tagna sa katong Psalm 132:8 nga inigbangon or kining pagsaka ni Kristo sa langit nga gipasabot dili lang kay siya. Gingon man ito, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. So, pero kanang bahina di kisla ka sabot no. Ang kalainan ng attorney kato si Kristo kay Dios man to, iyag yung gahom nga mikayab siya, misaka sa langit. Si Kristo gipasaka. Ang nakalahi lang nila nga si Kristo misaka sa langit sa iyang kaugalingong gahom. Yes. Samtang ang iyang inahan gipasaka siya sa iyang anak. Assume into heaven. So kaniligi Brad, kiniligi ko nung anong wa mo tawa ni anong babae lang ato na lang gitubag mga igsoon nga ang babae ato lang bantayan nga ang uban liging hubad gikuha ng og kanang sa Bisaya ba ang tubag ni Kristo unsa ba kana alang kanako og kanimo wala pa maabot akong takna unya gihubad na pod og unsa bay labot ko og kanimo. Pero ang bag-ong hubad yun nila sa mga protestante gikuha ng ug ang nahitabo unsay labot ko kanimo. So makaingon ta nga ang atong Ginoong Hesukristo wa manggilabot siyang inahan. Pero dili na mao mga igsoon tungod kay lagi gikuha ang uban nga mga pulong sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Og niadyo ko'y Biblia mga igsoon nga protestante ni ang Juan 2:4 nga mao'y gi-question sa uban natong mga igsoon, giklaro na gyud dinhi. Pag-ingon ang tubag, Mother, my time has not yet come. Yes. Mother na gyud. Ilaha gina ang Biblia, no? Mga igsoon dili lagi na ingon pagbabay. Mother na ang gipamulong ni Kristo. Okay, no? Dayon atong oras, no?
Wala man tayo igong oras, then salamat kayo sa nagapaminaw nato, nagasunod ka nato sa matag karon ug sa sunod na punta Domingo pohon no sa maong oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace. They got to know the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love. Ito ang DXDR 981.